mga katiktik na aming istoryahan nga katawanan. Ang ako kauban, kung makunin si Flora, Flora, Kanupin. O, Kanupin. Pilar Plaza. Pilar Plaza po, kauban. Si Kuan. Shirlita. Charlita Miranda. Kada istorya nga katawanan, tagtuyo kami sa mua. Iya toyo, ako toyo, iya toyo. Sato, dili na lamang. Kay maminaw ra siya. Sinsa may una. Ikaw, Aurora. Kayo may katawa. ikaw ang una. Paano ito ba na ito? Kayo ang katawa. Ako'y una. Daon, sa dito ko sa pier. Kaya nagsuroy-suroy ako. Daoy tao nangutana sa ako anak. Nang, unsa man kuman barko nga mudunggo, unsa man mudunggo karon nga barko. Lausab ko, inday uno dong. Karon, kay naguyat-uyat ton dahil sa inday uno nga barko. Naabutan na siya og tuyo ka adlaw. Wala na siya kinaon, kay nakabsa na siguro og siya og kwarta kay tabay tulo ka adlaw. Unya, ingon na dahil siya, hindi man Sige lang, good kayo na mati, ang gusto sa inyo bagod. Ang sure na yun. inday na abta naman sa tuyo ka adlaw, may jud barko nga hingkuan. Niya. Hindunggo nga inday uno. Sige, kapon siya kuyat-uyat. Nagutuman na siya. Gutom na gud kaayo. Nakay ang iya brief pulis man labo niya na siya brief. Maho na. Oo. Ayun. Kani kaon. Wa na. Next. Na ako to'y akong amiga ba? Ingon siya nga. Ingon sila, Mads, ako kuno kulang-kulang. Nga, paminaw ni mo, kasakto man. Ito, ha? Ingon dahil sila sa ingon sila nga, siya kuno, kulang-kulang. Pero paminaw doon eh, sakto man. Oo. Isa may kulang-kulang. Siya. Sakto nga kung kumaring, ingon siya sa kuha nga, ingon sila, Mads, ako kuno kulang-kulang, pero paminaw ko, sakto man ko, Mads. Oo, ay problema, sakto na Oo, siya. taglang Ay, ano. gamay. Taglang amas siya na kuyang. Oo, taglang ano siya kulang-kulang. Ingon siya nga, ingon sila, Mads, ako kuno kulang-kulang, paminaw ko, sakto man. Ano na? Oo. Kasi ayo. Ang ingon man siya kulang-kulang nga, maayo man dahil siya. At naasan ko sister. Nasa habol sa inyo sister. Oo. Lahi sa ning ako Wala. Namin mag-uyab sister nga adto sa kwan. Kaning kabagnutan ba? Nag-ingon siya nga sakay silang kantanilya. Ingon pa siya nga kada pungot nagitoy ana. Okay? Yan good. Si anak. Magpan good mag Oo. Kalami ato. Oh, ana ganin mo. Ay, ito ba? Kada pungot, kada abot sa pungot. Okay na ko, kapila mo natin ba? Dili na sadta. Ingon pa dahil kong iyang uyab nga. Sus, ayaw na rin taon kay pungot. Ana sa iyong una-una ba? Kaya ang kada pungot, muhunong mangyod. Oo. Kapoy na gudit ang lalaki mo drive pa. Oo. Ingon siya nga, sus pungot, ayaw na yung taon pagpakita sa mo kay muhunong na sad ini. Lisod ka ayo kay wa na ko'y hangin. Oh. Ana to siya nga akong istorya niya. Kaya ka na ninyo. Kaya ay kay sa unang Kaya, uy. Nagsakay bitaw kag katilyan di man pungot imong kada utot kay patak-patak. Sige makutot Kaya, ang oy. kabayo. Oh. Okay, kayo Kay na. katanilya bitaw sa unang butuan pa ko. Sakyan. Na kada ko ang tak utot. Otot. Kabayo. Di panuhot. Mao to. Di ka, adi sir maabot dito sa amo Di panuhot. Sa San Pedro Express, adi sir mo abot be. Kalima man si utot. Kalima po itaon ko mabutan eh. Oh. Sudsad. May pag-iabutangan to sa lubot o paturotot. O ganahan man sa ko kamanig abak ko aberwa ko sugan sa ko kanang wala ko gam kaon og Ay, sige, sigo tigpilit kay namin kay na.
Malasog Ayo eh. sister pagkuan kay makakita mo diapuntan ini sister. Ayos kayo. Abi nimo nagtan-aw ko sister ug Hindi, ako kay. pa'y lalaki sa imo. Lalaki pa ko ba? Na diya ang feelings ako sa imo ha. Karon dito ko kanang ako Ape, ingon tiguan naman ape. dito si Tingkay Noy naman ko. Oh. Pero ug naay mo sugod karon na apay baja mo ra sweet. Ha? Ug naay mo sugod na apay mo sirit kay mura kindi maglukad Yung bitaw sila. sirit. Ingon sila. Wala ni tagok, lunok na lang. Testing eh. Laon pa. Ngayon bitaw Wow. si Steven. Steven, wa ka na ata lunok na lang. Oh. Di ba? Okay tayo. Zos, butang agmantika para mo hingi. Baby Noel. Hindi well. Murag dili Di ka, may sinaw kayo. Ano nimo? Aron dali ka mo sakyod. Butangan nimo gamay sili. Kaya Na. man to nya. Pantay Nga, na. lamin na ni kayo. Imbes kay kanang Dagan sili mo kasi ka sa magdong kahalang. kag tibog dito may aklas sa inoon ta. Singaw kayo, joke lang. Maray kalingaw. Ikaw na sa Prince kay murag ang akong kuno, akong hangin ba murag hinay na kayo. Hinay. Murag asa rin ka Tikpan, electric pan, kay hingay, di siya kahinga. Di ko kahinga kay naa para ba koy daghang ika istorya no. Tagpila. Anak panite, anagon. Butikulon lang. Ton kay tiplura. Ya. Kung sila tigulang daw, pero panite, butikulon lang. Pero Pero sila paniti, di ba anagon? Pero- Dili butikulon na kita, na kita butikulon. ting mga batan, kita nga mga idara na. Pero Ayaw mga pag-accept sa imo nga ang sister. batanon, wala ra na nato. Automati ba ni sister? Oo. Kanang ingon nga kanang tigulang na kaayaw. Ayaw accept pag katigulang. Kaya inang ano, pag tanaw nimo kabata ko na ako. Iya ano mo yung tigulang, di daw testingi daw, di ba? Kanite. Paniti, di ba? Anagon pa ni. Anagon. Butikulon lang. Di ba? Anak ra na. Ako. Pero sa ato ating mga Matitisa na si Danasad. Ay ano na pag-istorya na naman to yung challenge na ako. na- Nagduha pa man. ako, Ala na, go! La. Kaya mangandang ka, ilisod na sa naay kayo. naay silingan namo. Oo. Na doon ra gid ni nuhan diri. Ingon akong bana. Sa muka pud ana lang anang silingan ako uy. Oh. Kamay na kawa ugma. Pud akong bana nga. Ang pagkawan luoy pud ana sa sila mamuyo. Ang asawa samot man kayo tug lagubo. Ingon pud ang bana nga. Sige dadis, sige da, ano siya ba? Oh. Karon pud ang isang bana. Dugog pa namo kay silingan raman. Katingon nga. Sa ba mo? Sitwasyon nila ko bunot ay hindi mo ako pakwanon. Ilaw saan? Dahil lang po niyang asawa na asawa na. Hindi ako mabuntisom kay hindi pa magkatag. Lingon nga. Sabit lang mo siya ako. Tulit kay kuwan ako. Hingan mo lang ulit buhot ko. Tutudan mo lang ako. Gawa na si buhot. Hindi na siya. Kami naman na sa mga lalaking, sa lalaking atong bana, kanang makatiyod lang siya. Ay, pila na kayo. Kaya na ano, bahala daghan na yung trabaho, basta makatiyod lang. Anak, rabi dyan. Nahurungan man din sa lusilingan. Oo. Pagkaw, ma, kuhanan ni akong bana nga. Ang lays mo din, ay, maluwi ko siya kay, mayroon na ubog, ang bana. Isog man kayo. Isugoy. Di mo bunot kay, ang kanon. Na magunod sa gabi. Kasawa. Wala sila kaunon. Oh. Ug ako magpabutang na lamang ko karon magbunot. Karon na ay intrigo. Oh, tinara mo na pag ana oh, ala bunot. Tira. Maayo mo Oh, dugay. isog sad bunot. Pag magpakuan magbukat ay inang ano. Ini daw ang lalaki nga gusto ko nung magbarkada, ya, lahubog. Wala kwarta, wala mo sa balay, ingon dahil nga. Unsa yung atong sudan karon? Ay daw uya dong. Anang ingon ani atong sudan, oro magini maabot na ko. Let's say na nga kardero na nga mao ra man gibutang. Unsa? Dili naman ko pwede nga mga mangita pa ko diag kasaybit. Eh tigulang naman ko. O di ikaw maghatag sa kuwa og sudan kay gutuon ako. Oh, ingon sa nga itaklob ko hinunin sa imong kardero. Di mo dagan ang santano kay asawa man mo dagan ka. Oy, taklobin yan imong ba? Kwan, imong taha ya, adigi kong pataklob kay inang anong nagbukal-bukal doon ang kardero. Basit paggawas na ko, anak ko yung buhok. Dito. Na, Ito mo sa kadlaw ka na, iso kayo eh. Nga kada gabi eh. Na, itulog kami. Magtulog na ako. Ikap-ikap na. Uy, ayaw yung tao pag ikap-ikap. Kaya inang ano, imo na kong takluban ng kardero. Mabahala ka diya.
kumuta lang ng imo di kay video Eh, ko. ang iyan ang istorya. Nawala ka. Anong taklo man ang kadiro? Taklo man ang kagi? Ang taklo may taklo dito sa iya nga. Nganong kaldero man? Taklo ba dito sa iyang Ano ginagala? Ano man guna sister, wa mo ko kapiling sa akong istorya. So nangita siya og sudan. Unya kay kanang saluyot raman og kanang makita nako kanang bulan kung maura akong luto. Saluyot. Oh, unya karon kay ang gusto niya humba mag-iblitson. Di man ako makaya kawa man ko'y kwarta. O di ikaw kay nang kwarta man ka. Ihatag sa kuha kay ipataw na ko sa mga. I-arrange na tuloy sa lamisa. Unya lisod sab kay inon ka nga ako noon kuha ng kabiro itaklog na ko sa imong ulo. Di mo dagan ko sa kwarto. Dagan. Dagan ako sa kwarto. Ya, gabi na. Ngit na. Ikatong yung istorya na sa akong paha. Bantay ka lang ha. Ana ba yung imong pagkuhan sa kuha pag wala kay respeto. Ito naman, tulog na. Pag dulog na mo, yung sa isa man. Isa dito yung istorya. Ngul-ngul kayo niya kung kasing-kasing ba? Kaya hindi mo kung takluban na kanang nagbukal-bukal ang kabiro. Ikaw daw, ganahan ka. Kaso. Ganahan ka kanang kanigang na imo kong yung Takluban. takluban mo ko o ganang kabiro. Hindi na pwede. Wala na po. Wala ay. Dito, nagtukutot lang na siya sa dapyan. Ingunin siya. Ugma, hindi ka na kumutangan. Hindi ka na ko palitan ng birgrad. Bahala na lagi ko kainom ng birgrad. Basta ako, dili na lagi ko hangyo-hangyo. Ikaw lang. Ayaw sabi ako plano nga, naikwan. Naiplano ni mo sa kanang kay Tintin. Kay Igado kayo. Igado. Tulog sa gala. Tulog ko sa biyalat. Kita na yung kumlat na ko. Bahala, kadiya. Kaya nang ano, dili ko basta. Masakit akong dugan. Dili magkumay gugma. Kaya, isa man yung pag-anak, Jen. Di pa sakit anak ka, unya pagkauman, paanaan ng Japon mo. Pero wala gani siya mag-istorya. Tagaan ko niya. Oh, diri! Diri ka! Inom ka diri. Pero, nagkwansad. Ako na sab. Ako plo na ako pangutana sa imo. Oh. Tulos naman kita mga biyuda Oh, no. sige. Adikler na matay imo ba na pila ka posisyon anak ko ha. Lagi nung akong gina-istorya ba? O posisyon lang ang imong angot-angon sa ko ha? Hindi ka na. O, Bila. isipa. Hmm. Kanang matumog CR, kanang mingon nga. Day, daga naman atong anak day mag-istorbo man. Dito rin ka sa CR. Day wala man, gulintyo naman ito na ko ang CR. O di magkambigay, day ka dito duha. O, mingon siya nga. Sa sunod na sad, dala na sad siya o kanang mga, kanang manok. Mamalingki na siya, kay naa na may plano. Mamalingki siya, di. Uy, dagan man lagi imong gi dala nang sana. Lagi inyong gi pagligo sa ako paligo mo basig ikaw himo ng baho. Di ba? Dahil sa garo, pansad mura og kanang dili sad ko ingon nga mura na kaminos ka sa kuha. Ako limpyo na ko daan laging handa ko. Pag tablet mo, automatic na nalain ko. Pag bunot, ana ba? Automatic kung sa kulinti pa. Pisit mo sa buto, na anak ko. Bili kay, ikaw kay akong kaliguon. Pag sure niya kay, Ano? Ako kay bili ka posisyon. Ang yapon ginato ang posisyon sa atong bana. Nakuha ba? Nakagi ka ba og 69? Kung sa posisyon sa Okay, 69. Pamati sa friends. Ang akong gina-istorya si mo, ang meaning sa 69, ang iyang lumot, niya asa ang bakbak. Bali-bali gani Bali-bali mo na, ang 78, kung sa man. Mo may 78. Ako, tagay pa ron. Mukabli ay may May libro man jud mo anak. wala Dahil nakugay na alagay. Pangutan na sa kanang ganing kanang normal na mga sa libro na ginang mga number na media. Kung makuha na nimo, may mata. May tuto 59. May Ang ni mo isa ka naman. magkabuok. Dili ay. Okay, ikaw ba? Hindi siya namatay ako ba na 53 sa posisyon na nauban. Bitra. Kaya uwa pa na patay, impas ang tan around 69. Ibutang na to, mustra. Wala may lami sa kanang mga istorya tag daghan kayo pang naagyan pero wala mustra. Dapat na ay mustra. Nato ba, dili man. Kaya ug maingong ka ikaw ang pangutanon unsang number 15 unsang paamusla kay ako ra may correction sa imo og dili mao. Oh. Dito sa kapag istorya, unsay mustra sa 78. Nagway 78. Ako ang magmustra sa 78.
Kung dito ka sa CR, mutindong ang lalaki, kabliani mo na. Mauna siya. Oh, 78 na. Kaya ang unsa dahil 78. Oh, kabli. Dayon ang ikaw. Oh, nagkuhan kasi yan, nagkakos. Unsa? Ikaw ba? Imo, di na nimo istorya. Mura pa sa 78 Oh, na to. mo 78. Ah, mao ba? Diba? Oo, Anak ka na. correct. Oh, correct. Nahuman na to, wa na. Tagtuloy. Oh, ano na? Unsa ba man yun ang imong gusto katong naatay uyab nga dong magibintawon kay bugas dong. Ala, ako ano sa diaday kay ako wa di ko income dire. Ingon siya nga naay uyab day ni Dulce at wa ka jud. Ingon siya nga isa man. Gusto ka? Tag 5 lang ka kilo kay wa mo kuporta. Na ako yung isa ka sa kong bugas diya. Kada na to jud 5 ka kilo. Ya iya po na nimo. Dito higda na sila duha. Pag higda nila duha ingon din siya nga ayun ng lalaki, ingon din sa babae, 5. Unya, kinalamian naman ng babae, 5. O, pag ingon sa lalaki, humanata. O, pag yun, pila ka 5 day, atong taksan. Susdong, 5, magiging taon dong akong nasampit, kay nalamian naman siya. O, 5. O, 5 ra yun ang yatag sa iya, 5 ra ka kilo. Ila man to kalima iyang Bugo giingon 5. din siya, sister, kay inang ano, kung saan ko to, yapon ako. Unong kalima. 5 na kilo ang ihatag nimo sa kuha. Kaya ako, magpalit bitag bugas, di ato na lang ang bugas, ato kong waon. O, bugo no? Bugo. Ingon na gud siya 5. Og ako to unong kalima. Dili, ang ayaw nga sa lalaki niya, kada na natutuslot, 5 ka kilo. Unya, kada niya tuslot, 5. O, ang siya, kinalamian naman siya nga, sige na kayo din yung lagi, 5. O, napagawa nila, o, pila sister, yun na siya, 5 rasad yun ang natin na iya. Oo, bugo no, bugo. Logo. Dili din siya. Ya, sister, asa mo kan ini? Kay magabag ang imong ginkulit-kulita naman ang imong baso, murag wa man ang imong pasa sa kuha. Pasalon. Itusod sa pitas. Oh, sister. Ay sige pa yung miyong yan, tanto ng guwapa ka. Ginawa niya trabaho. Sa ginuang. Tangi, cook man eh. Dili Dili. na una. Ay, sus mo tangi. Ana kan gamay kam isir daon. Wala siya. Oh. Madali sa ko ipasa sister, marabag. Init na tayo kung ibagyan. Tama ko. Ako? Kita ko din ba ako? Ito ang pete. Ako. Ako. Yung Pepsi, Coca-Cola lang eh. Dili. Sirado ng Pepsi. Sister, di ba ito kabalo mo dito? Ako no, minsan. Pagpalit itong coke. Kamot ako. Coke. Isa mo na yung coke. Kula lang, kula. Ya, asa man yung kula? Coke. Di ay. Hindi sabi gamay tagrado no, gan English niya. Ayaw pag inunog. Dili. Tinood yun na. Sa kuha kay na ano. Giinga na, uy, coke mo din na. Nga karon, hindi rin ako. Pag inon na, kula. O tagaan nila ko coke. Kay, kabalo naman ko, di ba? Mo sanay na kanya na. Dili kay may yung tanga. Los Bright gud unta kapila na mais lang sa ka. Adili, ang gusto mo na akong nakuhaon. Commerce, medyo rin management pa na siya. Abogada dyan ko. Amo ako kung kuhaan pa magkaya pa samahan abogada ko. Pero kayo daron nga, wa mo tay grado, abogada. Isod sa gay mo, mga andulta. Pero gusto pa yun nga, nakapag-yun ko yung income, mo ispila po eh. Kano makatilaw kung kanang magsanina, ang gani sila, gwapo gani nga sanina. Uniforme, mga anak ko susunod. Nakagiyong ako niya ito sa Kanina, mga. dahil kagwapo. Galing kaya nga Baday ka Sige, magkaya kita uniform. gwapo. ang akong mama ug papa, 12 mi kabuok, lisod sad. Ala na sister, murabag nang wala man yung akong tingkoy sister, murag Hindi, tingkoy. Ano man na naman na tingkoy ala man. ba kay kami Mo duga rin din nagregaw na nagtingkoy-tingkoy sa Oh, Tingkoy. nga Nagkinayan. diri man ka na tao, nadya kung kay dugog nga Surigao nun. Daghan oy, Mandaya, Surigao nun, May lukuan yung katsila. mao na siya daghan kayo. Ano? Katsila. Katsila? Una-una ang lagigo. Sa kung pinabuhi yun, mag-una-una lang yun niya. Mag-inyo na lang tingin kung nagkano. Pero uyok man din kung nagkano. Injection na lang na mo pa inom. Ay, tangin tambal pa ito para Nakatulay bali. na di ay ka Amerikano nga lawyer. Sige ba? For example. Naglok niya nga. Eh, hindi na ba inumunukuan? Isa na tambal anong para bukahi. Kanang himatayon ba pa bakti plan sa numero 5. Nga. Kabuhan gahit permis. Oh, ang iya, ato lang
Dili ba bako baktan mo sa dili sawak mga di ka tulong ka man amo. Ah, mao ba? Mo ay buhata. Buhaton ako. Tulong amahan na mo. Ano buhat ko man mo Ano makabana. man sister nga ako Gani, mga buhaton. ano daw buhaton Kay ninyo? Wa man kay isa ka bana. bulan, dili oy na ako uyab. Ano aday? Dili di ko mo Katong gapon ka istorya nimo dito. Oo, na ako uyab. Katong ka istorya nimo Wala dito. ka Wala dili. Naminyo, ang lahali naman, gwapa din sa Jesus, pisura. praise the Lord. Ang akong di kahinanglan sa akong kinabuhi. Interest nga kanang sa ako ano. Pero, nagkakunta na kalula. Ako lada, ganun din mandigaw na ako. Pero, wala nang gugugma. Wala kay gugma. Huwag na na. Nakapay gud mo gyapon. Wala yun. Bisa kung sa ano, piliton yun na ako Sa nga. amo duha, asa na igod malagi. magpaambag. Ay, tambagan ka ni Wala ka kung ikon sa kumbana lang kay sa unay mo dalar. Magninyo lang dalar. Oo. Antay lang yun ka kay nga no. Adyaw. Piliton yun ako na yung lumot. Adyaw pagtuon. Wala may patay. Wala. Ano Ang ba? tao basta kay mapatay na diri. Patay na Wala. Siyawa Di ba ang buhi para sa buhi? Sila na gani mo ampo sa tuwa. Oo, Ang mapatay gani. sila gani mo ampo na. Pero ano naman din nga naman no? Dili Sa akong pagkabiyo pagtugod ba? naman Yan daw. na dito ba? Nagyong ka siguro na napulo kabot ng nguyab sa kuwa. Wag yun ko. Ibog-ibog lang yun na sila. Dili ay pasting pag Pilita na ko pasting pang baog. mabugbog di ko rin tabi. Hikap-hikap, panghayaw-hayaw. Sa kung una na pagmaon ba ko. Hindi ko po kita ko rin lakya. Wa mo po yung mga siksabit. Puro mga Georgette, Colduroy, Supreme. Saan mo na ni mula? ang Kaya naligaw sa ako mga Colduroy, Supreme, Georgette. Wala. Wala dito kasadya ko. dili ani na si sir. Tama na. Kung magpatambag ka sa kuha, sunod diri kiss-kiss diri sa kuang kuko. Kaya ay na ano, nakuha din mo ang akong Oy. agod-agod. Ay, naala. Ano Ya, siya? Kiss-kiss ani nila. ni siya. Asa man kiss-kiss sa tudo? Ikaw. Ayaw sa pagkuan mamati sa kasa akong istorya. Kani jud ang mga ingon nimo mga kulturoy, mga unsa pa diya. Ay, ayaw na ayaw na Wala. kung ayaw nagkuliktuhan ng mga tao na kay dili man na sure sa imong gugma. Ang imong kanon katong mga tao nga makita gani nimo nga ilan nakakaon na ba ka? Naanay feeling sa imo ha? Diba? Panagsarap Di, na na. panagsa. Di manggod impossible jud jay nga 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 Na ana may cellphone ron mo ta naman ang nakakauna ba ka. Di mo ana man gyud na gyud ningon na day. Nakakaon na ba ka? Basig gutom na ka. Mao nay concern sa imo ha. Di ayaw tong pagnatawa tong mga dato. Ug sa ako sa bahay. Kaysa magpunit na itong dato yung tang... Mao lagi na di ana Sir. din mo. Di mo kaugalingon. Ayaw gyud. Ako papislat na kong ilong nga pangit pa gyud ko, pangitaon. Ayaw ko pag-iwag daw. Wala wala ba yan akong ginokdown akong kaugalingon. Nagingon ko pangit pero pangitaon. Tama ba, friends? Aper. Okay. Tama ko, friends? Tama, alahan pito Pangit ang bisa. pangitaon. Pangit. Tagay na ba? Tagay. Lagi Sa Tagalog? Pimping kapok ba? Oh, ako naman inyong ginintri. Lagi. Oh, Iya, saman. nabita ija, Saman. nabita mo. Guy, wala ka kapita. Ako man kay gisiyat nga tapos nagtanaw ko sa imong gabay. Kung ano man dahil ato na inyo. Hindi hindi sakit sa kusok, no? Friends, ako na inyo. Yun na. Asa mo na? Ano when or lost? Yun na. Inana. Para na siya ba? Inana. Inana. Ang akong tagay. Oh, Inana. Sa paghinay-hinay. Oh, ikaw. Wala, yun na Ikaw. lang, tayo na yun. Ikaw, friends. Nakay mo na na. Iya. Nakay mo na na. De. Tatay sa bit. Kapay nuknik ito isa, wa maurot. Oh, sige. Na. Ay, kabala ka kayo mo. Wala, kasi bata ng titilayla para magustuhan Oh. siya. De. Oh, isa'y buhato ni mo. Aron magustuhan ka, Oh. kanang mahinay ka isa pag ikap-ikap kayo masog Ha? na masog na lang tag ikap-ikap ba mo rin magnaanay din mo ang konektar. Painan, tahanin. Kapikap dati. Ano yung mga sister? Kanang lalaki nga, kanang wala pa mo mag-in gani, kanang ganing, wala pa mo magka-entertain niya, duha niya, tapos mag-istorya mo duha nga. Kung sa'yo gusto ni mo sa babae, kung sa'yo gusto na po sa lalaki. Dili ko mo inom, dili ko mo sorry, mag-amigo-amigo. Ayaw sa inyo na. Kanang normal lang ang atong pag-uban. Dili ta kapugngan. Oh. Pero sa kuha, sa inyo adwa, dapat istorya gid mo ang imong side ba ng pagkatao, istorya nimo. Mao ni dong ang akong gusto, nga mao ni ang di ba? Kung makuha man na nimo, nga ngayon nga ako adong
Oh, ikaw daw. Ang ikatambag na ako sa isa kay wa naman daw ko na sa lati. Oh, Kada na din mo pa wa na daw siya gugma. Oh. May gugma naman juga ka anan. Bago pag siguro sa mga tubuan. Wa pa ka mamakasandurot. Ilasan naman ko lang ba? Ayaw ibutang ng sister, ayaw na ibutang ng mga Hindi hilas-hilas. kayo mahirap eh. Okay lang ko sa akong life. Oh, na sige. sa una, muana ko nga kung masakit ganito na, muana ko nga, ay, magdingi siguro ko, paitan, masakit taway, magbugaw, ay, minum, hatag tambal, ana-ana. Pag maayo ko, may ano po, kahala ko kadi, ang nasiha ko kadi, ay, mga ko. Hapaw ang imong gugma sa iya. Ha, hapaw. Ano? Wala pag yung ka nakakita doon sa iya ha, friends. Wala pag yun siya sa insakto yun nga. Oh, Kaya bago ang Hindi bata. ka ganito lang. Bata pa ko na biyuda. Edad lang ko Ako, 43 years kwenta. old ko, na dala, na bida ko lang. Na, maglugo pa ko eh. Isang pang maingan ako mga anak ko. Kaya bitan yung kakama, Oh. magdingi, mali mo na, ay, Para makatilaw sa kalupan ba? Huna ko na po ako. Kanang maingon ito yung Pero bana. buutan lagi ang bana. May lagi makakita ko tag laking buutan ko Hindi na. ba, buutan lang pang maingan ako Pero bana. itong panainom na po doon, panaigit. Paglaba dito Brett, naglaba na po Brett ani. Isugod ka. Isugod ka sa pinilo. Yung nagkapi. Oh. Ah, Sugot-sugot na ta. kahimtang karong ako di. Di ba lano? Amo siya. Ato ang iral na gid ang atong pagkasuplaga. Oh, ano ni mo kung painiton? Nga ako pa mong gayong magpainit sa imo? Ika ka kung labang grip igitan. Eh, ikaw maglaba ka ikaw ang nag-igitan. Eh, ato ni mo na makapagbayo. nag-edit naman siya no. Nahubog naman siya. Mayo ba ako matinan ba kung banala. Sa ko istorya. Lar. Maliban ko, laba ko kung nagkakit siya nga, nasakit siya ba rin ikaw bugbag igit. Ano ni na sa makaigit pareha na sa amat iring ba? Itrapon nimo. Ang iring kusog na manibang babisag asa. Itrapon na nimo. Anak lang siya. Ah, di pre. Itrapon nimo. Pareha rin siya kung sa atong bana. Kung makaigit na siya, itrapon na to kasi ang naong aron din ang siya mobalik. Igit. Baga hinong ka hinooron. Ha? Yung baga hinong ka inusnos na sa igit sa yang inong. Ano pula. Oray, ato. Dili na na siya mutro. Ano man na siya una-una. Di na ko mo igit. Tubol na lang. Nya karon da. Ang manamata sa atong kuan, nan ko kay mga kuan nila. Naana po Oh, ikaw. hanto. Dahil Dai. ito pa rin. Wala. Sanis tala, mao ni akong Bisayaon. Ya, imuhang Surigao nohon. Ang ubaron sa Surigao. Baro nimo sa Surigao non. Wala. Nani, kamuting kahoy. Kalibre. Ah, pasayan. Uyang. Ulo. Uyo. Gahi. Tiga. Ah, very good. Wala. Waya. Lobot. Labot. Oh, Tigoy. labot. Labot. Tigoy. Bungol. Bungoy. Oh, dingag. Ah, buang. Bungoy. Bungoy. Tiil. Tiki. Ah, kabayo. Kabadyo. Oh, good. Tulay. Tuyay. Tama yun. Ontol. Untoy. Oh. Kasabot si Pandula. Kaluoy sa butike. Kaluoy. Karagaw sa butike. Untol-untol. Kaluoy sa butike. Nag-untol-untol. Kaluoy sa Tulay. butike. Untoy sa tuyay. Karuna. Kumana. Anay pa. Karon na anay pa. Karuna. Uyuan. Una. Karuna. Anay pa. Anay pa. Dautan. Dautan. Uyuan na. Dautan. Enjo ang ng baboy. Juton. Baboy. Inyo nga itong baboy. Inyo nga itong baboy. Ambot asa. Ambot asa. Inday haen. Inday uno. Bulak. Goyak. Very good. Naka-answer ko siya. Ay, Juan. Yola. Tubag yun Windy. niya tanan. Oh. Daghang salamat.
Sa pagbuwan niya ni Lula, katubag din niya tanan, naibalan din niya tanan ang Bisaya o ang Surigao nun. Amo. Nga na buwan niya, pangutana, answer din niya tanan. Salamat. Tagay pa diya la. Hi mga katik-tik, naura to among vlog. Inaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye. Isa daw na daog dam sa 1,000. Ayan na lang ng country mo siya. Sino ka daogan? Lula na lang. Hey! Lula. Katakalula. Joke naman guna na mo, God, para magpataas sa edad ba? Ako beauty. Amang kote. Di pa naman tanong. Dalar Lino tayo. ako diba? Nabuhi na to.